Ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kay mo ng bagsauna. Ugod ni natawag na akong pulang na uluhan. Ini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka panaglubikan sa mga ginahalnamong tigpaminaw. Sa kalang garon sa inyong gamhan, suwat ka na ug ipadalaning atong tuluman. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan. Sinumagay sa Tilusurya, ubos na dito ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining tumanon niya nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rosa, 32 anyos, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magpakasal na mo? O ma, bisag civil lang good. Mamay gusto ni Alan nga makasal na mi kay taod-taod na sa baya mi. Na naman siya'y baydaan, so di na may maproblema o kapuyan human sa mong kasal. Di lang hinon kayo ni Dako, o wa pa sa mahuman, pero mapuyan naman sa hinoon ma. Oh, maayo kay naadi ay sa inyong plano ang pagpakasal. Abi na ko kutob na lang yun mo sa uyab-uyab. Okay raman ka ma. Uy, nganong dili, good Rosa. Magani akong ipaabot ninyo, kay dugay na baya mong nagkauyab. Bahal gamay ang puyan ninyo, importante nga naay bendisyon ang inyong pagpuyo. Salamat ma. O kani atong gipuy-an. Ngano kung dili man. May ni kay sama. Pasensya na sa akong baya. O akong pahuman ni. Sila bon. Basta may mo. May pangitas na kasama. Taod-taod naman mong minyo ni Allen. Wapag yun lagi ka mo mabdos, Rosa. Laki mo Wasak may baw kung kinsa namang duhang doon ay diferensya. Kung magpa-check up, di ay mong duha. Mapudi ako nga. Oh, sige lang ma. Ako ingon si Alan. Ayaw pag unang na eh. Wide pressure na tayo. Mapaabot lang gud ta. Maabot lagi na. So, dapat ka? Dili. Okay, kasas lang na eh. Usik sa kwarta. Utsa? Ay, ang laki Ambot ba? Marag feel na ako, di man siya interesado nga magkaanak mi. Masin huna-huna lang na nimo, oy. Ay, may unta, day. Tiyo gray. Ikay mo gasto para mahuman ni bay. Oo, ito. Kay ikaw basta na ako ni mo di eh. Ako ba lalaki o niya. Ikaw na mong gasto para mapahuman ni bay. Ikaw na gani ang mas takong gasto din sa ato. Dong, wamagod ko magkwinta, anak, eh. Ako may mas takog sweldo na itong duha. Usa pa, asawa pa ako ni mo. Para ato raman sa niya akong kibuhat. Salamat day ha. Uy, sa pa yan, dong. Wapa jud mo makaanak lay no. Walo na ba yung katuig sukan mo makasal jud? Maog yun, day. Wamasagoy na kitang paningkamot ni Alan, uy. Uy, da uy. Marag okay naman yun niya nga wa may liwat. Kano sa pagutong miingon ko nga magpa-check up ming duha.
Pero magi siya naghiskot. Hoy. Mao ba? Mao. Maayo! Hoy! Kinsa maron? Maayo! Nakig-expect na bisita? Oh, man. Akong tanawon di. Di. Unsay ato? Naaba si Alin? Ha? Ay, wala pa din hi. May trabaho pa. Nga naman unta, unsay tuyo ni mo sa kumbana? Mangayo kog suporta niya para sa among anak. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko mahibaw sa bation ako sa dihang naibaw ko. Nga doon na daday siya'y anak. Buot ipasabot nga posibleng ako maoy dunay diferensya namong duha. Ah, pero aside ana, ang iyang pagpamakak nako nga may anak na day siya, ug wa siya mo suporta niini. Na-realize na ko nga, basin og dili gyud tingali ganahan ng akong banag responsibilidad. Hinungdan nga wa ko makakitag paningkamot o interes ika niya nga makaanak ni. Unya. Grabe kay ka. Huwag ka magasulti na ako nos tinuod. Day, I'm sorry. Day, please, ayaw kong biyay, day. Mahal kay tika. Alin. Nemo, hungry na ka? O, tita. Sige, mag-prepare sa kasi mga snacks ha. Grabe ni Bulay, no? Okay rasad ka sa inyo nga set up sa imong bana, no? Nga, ikaw mao'y mihatag og suporta sa iyang anak bisan kanang iyan ang obligasyon. Okay na ako, day. Pasalamat na lang gud ko nga pahuwaman na mo ang bata din he. Usa pa, anak mapunis sa kumbana. Di nasab siya laing tao para nako. Grabe, oy. Ikaw na jud ang dakilang asawa. May lang utapuhon, dili ka makaamgo. Makaamgo nga unsa. Nga, naminyo ka sa sayop nga lalaki. Oh. Ako man ginalooy ni mo, oy. Tay. Naunsa man ko. Di man gid mawa sa kong hunahon ang gisulti sa akong amikang bayot. Sayop ka nga naminyo kong alan. Unsa? Mana alan. Oo, ako magkasabot ako. O sa kaadlaw ana nakamata na lang ko nga wala ko magkasabot sa tong kaminyoon. Dili na ko malipayon. But mong pasabot. Magkibuwag na ka na ako. Oo. Og mo pauli na ko sa amo. Rosa. Wa ko magdahom nga maubaday ni mahitabo sa akong kaminyoon. Nawa ang akong gugma sa akong bana. Siguro, tungod kay wa ko'y nagkitang paningkamot niya sa among kaminyoon. Human sa pila ka tuig na mong pinagbuwag, nakarelasyon ko laing lalaki og namabdos ko. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, usa sa manununod si Allen sa yuta sa iyang amahan. Inigbahin ngay nila sa iyang mga igsuon, pwede ba kong makapangayog bahin isip iyang asawa? Dako masabot kong nagasto sa among kaminyoon. Ako mo ay nagpahuman sa iyang bay nga among gipuy-an kaniadto sa nagpuyo pa may isip magtiayon. Ikaduhang pangutana, nahibaw kong naapot ko isa, kay na ako'y nakarelasyon karon ug naapagid may anak. Iya ba kung magkasuhan ani, bisan pa man siyang pagkuwang isip akong bana katong nagtipon pa mi? Ikatulong pangutana, sa tinuod lang, gusto gid kong mangayog bahin sa iyang masunod gikan sa iyang amahan, kay asawa pa man gihapon ko niya. Ug unfair pod sa akong part sa una sa iyang tipon pa mi isip pagtayon. Ako ang babae mo, ako raman mao'y nanggamot. Pananglit, iyang gamiton na akong sa karon nga nakigrelasyon kog lain, unya naapagid may anak. Aron dili siya makahatag og bahin nako. Pwede ba kong maka-file og counter affidavit sa iyang pagpamakak nako, bahin siyang pagtago nako nga may anak na siya? Ikaupat og katapusan. Unsa may mga kinahanglan nga supporting documents nako pananglit? Dako kag chance nga modaog ko sa akong i-fight nga katungod, isip iyang asawa, bisag may kapuyo nako ug may anak na mi sa akong gikapuyo karon. Palihog,
Tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Rosa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Pagaw gihapon ko kay naa gihapon ko'y sakit na agad siguro no. Nakabi akong kaila nga medyo naigo gid og kang kaso og kaning obo mo nang atong tingog ron pagaw-pagaw pila ka adlaw na bitaw ni guys pero nagtambal ko no di gid not pud nato pwede pasagdan ang atong lawas lang kay puhunan ning pahuway ra pud gyud ta no naning kamot sa gyud tagbawi no sa atong kusog kay di gyud pwede pero padayon ang ato ang programa padayon ang ato ang paghatag og tambag sa ato ang mga letter senders o para sa ninyong mga naminaw nato sa ilang panimalay silang mga opisina sa ilang mga sakyanan sa ilang tindahan sa mga merkado naminaw nato sa YouTube o Facebook ug asa man gani mo naminaw daghan kayong salamat ug sa tanang mga letter senders nato salamat ninyo pero og interesado mo mapada gusto mong matambagan og mahatagan og tubag ang inyong mga pangutanag, mga problema, please ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Mahimo sad nga atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. So, big shout out and a big thank you sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan ug Attorney Elaine Tantengco Bathan on Facebook. Thank you kaayo ninyo sa atong official page, sa inyong pagsalig, sa mga magpa-shoutout din ha. Kumusta man mo? Be atong tanawan be kasi ning mga magpa-shoutout nato karong adlaw. Darwin Acompañado. Ma'am, i-shoutout niya ako ma'am. Inig magtambag ka sa kini ang akong suliran. From Isabel Leyte ma'am, permi ko maminaw sa inyong programa. Darwin Acompañado, thank you sa imong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. We are always very happy and glad no nga baskig asa liman lang kag naata sa Isabel Leyte na abot ang ato ang tingog dito so salamat kaayo no sa inyong padayon nga pagpaminaw no unya naapod sila kani si hala ngano dili lang ko ani nga oy kanang naay mga magpada please lang ato ipada ngadto sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Okay? Now letter sender na to karong adlaw si Rosa, 32 years old from Cebu City. Kabahin ni siyahang pagminyo, no? So, paminaw man gito natos drama so muni iyahang mga pangutana, no? Kay mura manig ni fall out of love ko no iyahang bana or iyang siya mo'y nawagtangag gugma actually kung atong tanawon sa drama unya na naman ni siya lain I think no kinalaman ni siya kuan na mabdus man ni siya so unang pangutana usa sa manunod si Alan sa yuta sa iyang amahan inigbahinay nila sa iyang mga isuon pwede ba ko makapangayo bahin isip iyang asawa dako man sigud ang nagastos ang paminyoon ako naghuwag namuwian katong puyo isip magtiayon okay pag minyo ninyo no ang tanang mga kabutangan kani kinaminyo mo after the family code ang inyohang kaminyoon is governed by absolute community of property unsa may pasabot sa absolute community of property ang tanan nimong mga gipanag-iya sa ulitaw pa ka whether gisunod na nimo or gihatag sa imo or pinalit nimo no dalhon na nimo sud sa kaminyoon unya mahimong co-owner or tag-iya pod ang imuhang asawa or bana. Pero kanang mga butang nga nadawat nimo sulod sa kaminyoon pinaagi sa gratuitous title gihatag gidonate or imong gibanos or gipanunod unya paghatag wa giingon nga labot ka isip asawa or kanang nanunod dili ka eredero wa kay labot ana no dili na mahimong imo or di ka kapangayubahin himo apil gyapon na siya sa iyang exclusive property makakuha ra siguro ka ana diha kung mamatay ug una ang imuhang bana no unya apil man ka kay eredero ka diha pang dapita pero di ka kapangayugbahin kay wa man kay labot anha sa iya man ang amahan no hinaguan siyang amahan nga modawat day kag limpyo ngunit pasabot sa balaod din ha so wala og dako man gani kag nagastos inyong kaminyoon pag settle mo sa inyong katigayunan husaya na hapsaya nagtarong pagbahin-bahin mo tarong ikaduhang pangutana nahikibaw kung naapod ko'y sala kay naa na ko'y karelasyon karon ug naa pa gyud may anak check wa pa gyud ka na analday kuyaw kay kag adultery iya ba kung makasuhan ani bisan paman sa iyang pagkuwang isip akong bana katong nagtipon pa mi
of course, pwede kang makasuhan kay di man na nimo pwedeng mahirong rason. Pag panumpa manggod nato, for richer, for poorer, in sickness and in health, for better or for worse. Ang for worse man na, ug naa man gani siya pagkuwang, di ba? Dapat pud mo sabot ka, mo adjust na appeal man as package. Di man na pwede nga diri ra tataman ha kay sa katamang kalami ra gyud ning ato, pero di man na pwede. That's how marriage works, no? So, of course, pwede gyud kang makasuhan because even if buwag mo physically, the bond of marriage is not broken. So long as wa mo na anal, naka-attach gihapon ang tanang responsibilities ug obligasyon sa usa ka tawo nga minyo. One of which is di ka pwede makighilawas or makigrelasyon og laing laki. So, dire medyo delikado ta diring dapit. Katulong pang sa tinuod lang. Gusto gyud ko mga sa iyang masunod. Nagredy ka day, gikan sa iyang amahan. Kay asawa pa manggihapon ko niya og unfair pud sa akong part. Sa una sa dihang nagtipon mi, isip magtiayon nga ako ang babae pero ako ray naning kamot. Pananglit, iyang gamiton nako akong sala karon nga nakigrelasyon ko og lain. Unya naa pa gyud ni anak aron dili siya makahatag og bahin nako. Pwede ba ko maka-file og counter affidavit sa iyang pagpamakak nako bahin sa iyang pagtago nako nga may anak siya di sad, no? Lain-lain mo kaso day pero di na nimo mapa-counter, di lagi ka kakuhag bahin nakasa ka, nibuwag ka, nawagtangan ka gana, nakiglambigit kag laing laki, nakaanak pagyud ka, so dili na pwede. No? And that is prohibited by law, and the guilty spouse does not get any share. Maunay problema dinhag magbinahinay mo. Kinakasa ka, wa kay makuha. Ikaupat o kapusang utana, unsa may mga kinahanglan nga supporting documents nako pananglit. Dako kahag chance nga budaog ko sa akong i-fight nga katungod isip iyang asawa bisag may kapuyo nako may anak. Basic ni day, he who goes to court should do so with clean hands. Meaning to say, limpyo ka, wa kay sang imo, walay labay kag lapok dito, dapat walay lapok ilabay pod balik nimo tungig mas dako. Tiin aning higayuna agoy, murara bagyog mas dako kag kanang lapok malabay as against you. So murag lisod ta diring dapita girl. Di ko kapasalig nga ang balaod mo dapig nimo because like I said una sa tanan, even if wa kaysa, even if okay pa mo, di mangyud pwede nga ikay mahimong tag-iya because the property was owned by them. Na minyo na mo, nadawat niya minyo na mo, unya gihatag ngadto raman kay nanunod man siya. So ayaw lang, bawal greedy lagi. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaut untangan namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ayong